The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Jeremiah 17:9 says, "The heart is deceitful above all things, and desperately wicked. Who can know it?" Mark 7:21, "For from within, out of the heart of men, proceed evil thoughts, adulteries, fornications, murders." Isaiah 5:20, "Those who call evil good and good evil are as good as dead, who turn darkness into light and light into darkness, who turn bitter into sweet and sweet into bitter." Diyan sa Roma 16:17-18, "I beseech you," mao kini naguna, "hangyoon ko kamo mga igsoon, nga magbantay ug maglikay kamo niadtong mga tawo nga mubahin-bahin ug mosamok kaninyo pinagi sa pagsupak sa pagtulon-an nga inyong nadawat." Versikulo 18, "Kaya ang nagbuhat niini mga butanga, wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan, pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog." John 10:10, "I am come that they may have life, and that they may have more abundantly." Mark 10:45, "The Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life a ransom for many." Sa dili pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, let us examine ourselves. Susihon nato nga atong kalag kung nakabuhat ba kitang mga sala niining adlaw, gikan kan ganihang buntag hangtod niini higayuna. Kining mga sala, kung dili nato isugid ngadto sa Dios nga Amahan, mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us now use the principle of 1 John 1:9. "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Now, for you unbeliever, the issue you are facing is not confession of sins. It is using your free will so you can make the most important decision in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your own Lord and Savior. Acts 16:31 again on, "Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved." Usa sa hilo, mag-andam tas tong kagalingon, mag-ampo ta. Amahan namong Dios, nagapasalamat kami kanimo niining lain nga higayon nga imong gihatag kanamo, imong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat nga imong gidalami kami dining dapita karon nga uban sa among maayong panglawas. Askil pa among panglawaso, lanti pa ang among pangisip. Kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o sa imong grasya. We don't deserve it. Salamat o Diyos. Nagipabuhi mo pa kami. Kiniti mailan nga ang imong plano nagpadayon pa sa paglihok sa among kinabuhi. Salamat ning tanan.
among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers, mga suki na, those who have been following our ministry for the last more than 3 years. Salamat usab kaninyong mga igsuon diha ni Kristo who have been faithfully following our daily Bible study. Gihimamat ko kamong tanan, believers and unbelievers, bag-o ug mga daan. Salamat. Okay, unas tanan. Nagpadayon pa kita sa punting sa atong pagtuon bahin sa uluhan nga the protocol plan of God. Sayod na kita nga ang protocol nga plano sa Dios iya na kining gimugna sa kaniadtong wapang tanan alang sa atong kaluwasan. Iya kining giandam, gitagana, gumikan siyang dakong gugma kanato nga iyang mga binuhat. Bisan tuod kita nahigawas na o nahimulag na kaniya gumikan sa pagpakasala sa una natong girikanan si Adan o si Iba dito sa Harden sa Eden. O kita nakapanunod ining salang panulundon nga ilang nabuhat, pagsupil nila sa imong ginadili sa pagkaon nitong bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayog sa dautan. Busa mao kini ang among ginangatan, nahimulag na kami sa imong kiliran o Dios. Busa niining atong pagtuon niining protocol plan of God, atong gihisgutan nga kita nahibalik ngadto sa atong pakikambitay sa Dios o sa atong pagkadugtong ngadto sa Dios pinagi sa pagtuo kang Kristo. Niya itong higayon nga may gamit kita sa atong kabubuton sa pagdawat, pagtuo kang Kristo nga atong manluluwas. So we have been saved. So sa atong pagpadayon niini, mangutan na ko kanimo, pila namang gyud ang populasyon sa tibuok kalibutan pagkakaron? The current population, world population. Well, as reported by the United Nations, dili kita up to date ni apan niadtong tuig 2017 mao pa ay atong katapusan atong pagkuha gi statistics nini. I don't know pagkakaroon na 2017 ang populasyon sa tibuok kalibutan may kabat na og 7.5 billion people. Now, ilang kanang gitagna o ila kining tanaw sa ingnon ta sa US Census, okay, nga sa tuig kuno nga 2023 according to the United States Census Bureau, it is expected to reach 8 billion people. So pila naman lang katuig gikan karon 23 years from now mao na ilang gi-expect sa US Census Bureau. By 2023 mukabat na ang mga katawan sa tibuok kalibutan og 8 bilyones. Now, where is our world heading now? Nungutana katingali na bakay kakulba of the latest threat nga bisag unsa namang mga huhong-ihong nga kinikunuha ang coronavirus wa na pagkahuman o dunay umaabot nga ikatulong gubat sa kalibutan. Time is indeed running out. Okay? Unas tanan, kini nga itong ibuhat, adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios,
This is the process of preparing ourselves. Aron kita maandam og wa tay pagbaton o kakulba sa umabot. Mao man kani ang tugon sa Dios. Tuni akong pulong kay naa diha ang tanan akong mga pahimangno, pasidaan, tanan nako nga plano alang sa imong kinabuhi. Aron dili ka magbaton o kakuyaw, kakulba, katalaw, kahadlok, kay anaa ako'y planong nindot alang kanimo. Now, okay. Balik ta niya itong statistics na natong gidaghanos mga katawa sa tibuok kalibutan. 7.5 billion according to the census niya itong tuig 2017. 3 years na ang milabay. So, okay. Niining 7 sobra ka bilyones ka mga tao ning kalibutan na. Ikaw, tutuki mo ko glingon, ikaw kitang tanan nga niya nagapaminaw sa pulong sa Dios. Tiyaw mo na, gipili kita, we are the privileged few nga gipabuhi pa kita sa Dios. Uwata niya kuha. You see? Unsa ka privilege we are. Kini grasya nga gipabuhi pag kita kahit naa palagi tuyo ang Dios sa atong kinabuhi. Og ang pulong sa Dios ra pagyon dili kay paghadlok ka nato nagaingon nga kining mga kagubot, mga kaguliyang, mga unsa na ning hitabo ning kalibutan na dili na nimo bintaha. This is not going to get better. It's getting worse and worse and worse. Now, kung ikaw wala kay pag-andam, natural. Matarantar ka, mapraning ka, matod pas mga kabataan. Di ba? So, mauna nga ang pulong sa Dios is the believer's life now. Mao niya itong kinabuhi karon. Wa tay laing kadangpan gawas lamang sa pulong sa Dios. Now, kung wa tay pakig-ambitay sa Dios, gumikan kay wa malagi tay pagpanubaling sa pulong sa Dios, wa tay magtuon, then wa tay alam mag-unsaon nato paghibalik sa atong pakig-ambitay o pagpuno sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Kay kung wa ta niini without fellowship, without the control of God, the Holy Spirit, there is no spiritual growth. Why spiritual pagtubo sa atong kalag? So, magkinabuhi lang tabisan tuod kita mga luwas na mga magtutuo na we will tend to live just like that of an unbeliever. Kasabot ka? Maurag yun. Mubalik lang yun sa atong kanhi nga panginabuhi ingon nga mga dili magtotoo. Na dili buot ang Diyos niya na nga mubalik ka sa imong kanhing unsa na imong panginabuhi kaniadto nga ingon nga dili magtotoo. Kay you will tend to become a loser. God is the author of winners. Siya ra gyud ang tigmuna, mugna. Siya ang tigmugna og mga mananaog. Buot siya nga kita mahimong mananaog. He does not want us to be miserable. Mao na nga si Satanas nga mo'y nag-una nga kaaway sa Dios. Buot niya nga babagan kitang mga magtotoo. Babagan ta aron dili ta mutuon sa pulo sa Dios. Nga diskurahi ka. You see. Discouragement is the key to become a loser. Don't be a loser. No happiness, no peace, wa gyud kahulugan o way katuyuan diha sa imong kinabuhi. You're just wasting your time kung wa kay pagtubo diha sa imong kalag. So mao na kini atong tun-an kay human naman kita naghisgot niya ning positional truth. By the way, ang plano sa Dios tuon nabahin kining tulo. Ako kining i-review. Ang una niini is
salvation. Ngadtong higayon nga mihimo kang desisyon sa pagtuo kang Hesus Kristo, ikaw naluwas. That is kaluwasan, salvation. That is the first phase or phase 1. Phase 2, ang imo ng pagka magtutuo dinhi sa atong panahon, believer in time. Nga ang tugon sa Dios kanato ingon nga mga believers in time nga magtuon ta sa iyang pulong adlaw-adlaw aron kita ang atong kalagmutubo o tulo ka ang usab ang pagtubo nga espirituhanon, batang gamay, hingkod o pagkahamtong. Mao kana nga atong tumong. That is our ultimate goal as believers. Mao na ang ikaduha. Phase 2 is experiential sanctification. Phase 3 na karon, inikahuman sa itong kinabuhi din sa kalibutan. Of course, kuhaon ta sa Dios. Either physical death or the rapture. The rapture, sakgaw na sa simbahan, resurrection of the church. Either ning duha, unsay mauna. Mamatay ba ta sa atong lawas or ang pagsakgaw? Mauna na ang phase 3, the ultimate sanctification, katuan na kita sa eternidad, magkinabuhi uban sa Dios. Mao na nga kita karon as believers, tutukan nato kini karon nga atong kinabuhi ingon nga mga anak na sa Dios. Now, di man nga ang policy sa Dios, His policy is grace. Grasya ang policy sa Dios. Si Satanas na po siya policy, ang iyang policy evil, dautan. Na tas taliwa, papilion ta ang ihabang policy sa Dios, which is grace, or policy ni Satan, which is evil. Na tas taliwa, paggamiton ta sa atong kabubuton, kinsa atong pilion. Mao na nga nagtuon ta sa pulong sa Dios kanunay aron sa ingon niya na magpahinumdum sa atong kaugalingon unsa ka danon sa pulong sa Dios aron kita makapili sa kanang iyahang policy sa Dios, which is grace. God's policy is grace. Now, unsa man ang grasya? Well, in English, grace is defined as we know from doctrine, that all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Mao kanang definition of grasya. To understand grace, ang magtutuo kinahanglan magtuon, magkat-on sa pulong sa Dios so he can appreciate God and His plan to the maximum. Unsa man nimo pag-appreciate sa iyang kanang pag-appreciate sa Dios ug sa iyang plano alang sa itong kinabuhi kung wa tay pagtuon siyang pulong. You see, nakita nimo ang punto nga akong gidada diha kanimo. Tungod kay perception and application of Bible doctrine is the thing that opens up, nag-abrig yun, the richest treasure in the universe. Bible doctrine is the thinking of God. Di man 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. Nakita ni mo sa kamayungdanon sa pulong sa Dios. Huna-huna kini ni Ginoong Kristo nga musud na sa atong huna-huna sa atong tanto nga pagtuon niini adlaw. Mao ni nga ang atong method of studying God's word is inculcation, sinilsilay. Kay kun wa tay pagbuhat ni sinilsilay, murag dali ra gyud nimo makalimtan. You see, nakita nimo labi na karong panahon na gihansakan kita, we are bombarded by all kinds of influences nagkadagan unya wa lang nimo panumbalinga ang pulong sa Dios, wa lang nimo tuni, wa kay gana, wa kay kanang gugma, wa kay kainit, wa kay tinguha nga motubo. So kung ikaw imbitahon lagi og Bible study mo dayon kag balibad, wa ko'y panahon na busy ko kayo. You see,
So, you are a product of your decision. Ato ni padayon ugma. Kaya may nung danon kini pag-ayo sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Magampo ta. Balahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining higayon nga imong gihatag kanamo pagtuon sa imong pulong. Hinaot nga kini masilsil na mo sa among alimpatakan sa among kalag. Ug amo gayon kining tuuhan o gamiton sa among pagkinabuhi nga magpahinumdum sa among kaugalingon ni ining kamahinungdanon sa imong mga pulong. Upani kami sa among pagbuwag-buwag, dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon ni ining imong balaang pulong kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.